Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong tibaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Akong usbon nga sa gihapon ato karon nga gihimo ang gitawag og 18th Mindanao Solo Pastoral Conference nga gibuhat diri sa The Orchard Event Hall diri sa Baraas, Tubod, Iligan City. Mutapos kini sa Pitsa 24. O ang tema sa ako nang gikasulti mao, Pilgrims of Hope towards Synodal Conversion in the Path of New Evangelization. O ako mohimo sa misa ugma Pitsa 23. Ako ang murag ang closing mass sa mga delegates. Ang tema mao gyapon akong gisulti na Pilgrims of Hope towards Synodal Conversion in the Path of New Evangelization. Mga alas 4:30 sa hapon ang misa. Pusa mahitabo kini ugma Pitsa 22. Pitsa 23. Karong adlaw, Miyerkules Pitsa 22 ug kagahapon bisan ako mi-attend sa MSPC pero miadto gyapon ako sa piyesta sa Liluan sa iya nga kining bisperas Liluan busang adto ni Father Sean Martin ang kura paroko sa Holy Cross Parish Liluan Bonifacio Misamis Occidental o ni kanhi Vice Mayor Evelyn Dumanhog o sa Dumanhog's family. Salamat kayo ninyo sa inyong pagkamatinabangon. O ingon karong adlaw sa Pitsa 22 sa mga alas 5 sa hapon sanglit piyesta man karon ni St. John Paul II. Ako mohimo usab sa misa pasalamat dina sa seminaryo sa College Seminary sa Banyadero sa St. John Paul II nga ato nga buhaton ang maong santos nga misa sa mga alas 5 sa hapon. Nining atong ebanghelyo karon, ang ebanghelyo nato atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Si Jesus mingon siyang mga tinun-an, timan ikini, kung nahibalo pa ang tagbalay kanusa moabot ang kawatan, dili gayud siya mutugot nga lungkabon sa kawatan ang iyang balay. Busa kamo usab kinahanglan mangandam kay ang anak sa tao moabot sa takna nga wala ninyo siya paabuta. Unya mingon si Pedro, Ginoo, nagsugilon ka ba nining sambingaya alang kanamo lamang o gitumong mo ba kini alang sa tanan? Ang Ginoo mitubag, kinsa ba diay ang buutan ug maalamon nga sulugoon? Siya ang tugyanan sa iyang agalon pagdumala sa panimalay ug paghatag sa ubang mga sulugoon sa ilang pahat sa kalanon sa husto nga panahon. Bulahan katong sulugoon nga makaplagan sa iyang agalon nga nagtuman niini sa paghiuli niya. Sultihan ko kamo, ang agalon maghimo ni adtong maong sulugoon nga tinugyanan sa tanan niyang katigayunan. Apan kun kadtong maong sulugoon moingon sa iyang kaugalingon, dugay pang moabot ang akong agalon, unya musugod siya pagpamunal sa kauban niyang mga sulugoon nga lalaki ug babae ug magpalabig kaon ug inom ug maghubog-hubog ug unya mahibalik ang iyang agalon usa na kaadlaw nga ang sulugoon wala magpaabot kaniya ug sa panahon nga wala niya hibalui tagud-taguron siya sa iyang agalon o pahiagumon sa gidangatan sa ubang ligoy nga sulugoon. Ang sulugoon nga nasayod unsa ang buot ipabuhat kaniya sa iyang agalon apan dili mag-andam ug dili magtuman sa ipabuhat silutan sa daghang latos. Apan ang sulugoon nga wala masayod unsa ang gusto sa iyang agalon ug makabuhat og butang nga tungod niini angay siyang latuson silutan sa diriyot nga latos. Ang tawo nga gihatagag daghan paninglag daghan apan ang gihatagag daghan pagayod paninglan usab ug mas daghan pa. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon, kuyaw-kuyaw gining atong ebanghelyo ron. Pero atong hinumduman nga ang ato nga tema atong gyapon nga hinumduman unsa ang tema ni atong miaging Domingo. Ang miaging Domingo ang tema mao man gyud ang pakigsuod sa Dios pinaagi sa atong pag-ampo. Pakigsuod sa Dios pinaagi sa ato nga pagkig-uban kaniya.
ug mao nga ang ebanghelyo karon manginom nga mangandam ta. Ang tema sa ebanghelyo nining adlaw mao gayud ang pagpangandam. Muna nga ningon nga timan ikini kung nahibalo pa ang tagbalay kanu sa moabot ang kawatan, dili gayud siya mutugot nga lungkabon sa kawatan ang iyang balay. Busa kamo usab kinahanglan mangandam kay ang anak sa tawo moabot sa takna nga wala pa ninyo siya paabuta. Muna nga pangandam gyud kay mao kini ang gipangayo sa ato nga ebanghelyo karon. Wa mong gud ta mahibalo kanus kita tawgon sa Ginoo. Ngadtong Lunes ang atong ebanghelyo nindot man kaayo kay gahisgot man to nga dili ta maghinakog pero gisaysay ang bahin sa katawo o sa kadato nga hakog. Nya ningon siya, gubon ako ang gamay na kong kamalig, ako ning ilisan og dakong kamalig. Nya magpaharuhay lang ko, inom kaon. Pero unsay gisulti sa Ginoo, oy, karong gabi una mamatay ka. Unsa man kinsa man ang makaangkon sa imong bahandi. Ang punto niadtong ebanghelyo mao gayon nga dili nato tapigan ang daghang bahandi kundili ato kining ipaambit ngadto sa atong isig katawo. Muna nga ang tema na usab karon mangandam aron kita dili mamahimo nga hakog laog tungod kay kita nakapaambit man sa unsay angay ngay paambit ngadto sa mga tawo nga nagkalisod-lisod. Ang tema pangandam. Muna nga ningon si San Pedro, Ginoo, alang ba kini kanamo o kining gitumong usab kini alang sa tanan? Yang atong Ginoo mihimo og usa ka sambingay taas kaayo. Ang yang gingon nga ang buutan nga sulugoon kinahanglan mamahimong maalamon. Ya kinsa man ni ang mga sulugoon, ang mga pare, ang mga obispo nga kinahanglan ngayon nga kita mamahimong maalamon kay matud pa niya nga kung ikaw usa ka sulugoon unya mao gyapon kining nagpasagad ka nya kini bitawng nagtuo ka nga dugay moabot ang imong agalon unya nahimo na inong kang mapahitason, nahimo na inong kang mudagmal sa imong isig katawo. Mao na nga kining iyang imingon siya moabot ang panahon nga wala niya hibalo o moabot ang iyang agalon nya ni padayon ang ebanghelyo pag-ingon nga kung ikaw mihimo og daotan sa imong isig katawo matud pa diri sa ebanghelyo tagud-taguron ka sa imong agalon o iyang ipahiagom kanimo ang gidangatan sa ligoy nga sulugoon. Ni padayon ang ebanghelyo sa pag-ingon kay ang tao nga gihatagag daghan paninglag daghan apan ang gihatag daghan pagayon paninglan usab og mas daghan pa. Usab puti pasabot ang ato liging gisulti kining mangandam unya ang gihatagan ang gisangunan sa pagsabwag sa bahin niining maong pagpangandam mao ang mga pari, ang mga obispo. Pero kung ang obispo pare ligoy na di gyud siya makahimo o wali alang sa pangandam. Mao na nga gisultian nga magbantay gyud ka pare, obispo, mga madre, unaa sa kining mga programa di nakahibalo sila nga sila mga mensahero sa pulong sa Dios. Timan-an nato nga kung daghan ang gihatag nato nga kaalam ang Ginoo maningil po natong daghan. Apan ang gihatagag daghan pagayon paninglan usab og mas daghan pa. Hinaot nga kita nakaamgo niini, hinaot nga kita nakasabot. Ato yung hinumduman nga ang gitugyanan sa pulong sa Dios kinahanglan nga ato gayong dadon ngadto sa peripheries, sa labing suok, sa labing hilit, sa labing lisod. Mao nga sa biaging Domingo, doon na kita mga misyonero, mga ang ato nga mga MSP, mga Mission Society of the Philippines, tua sa lain-lain nga mga lugar. O kita usab, nagplano kita nga mopadala og misyonero
Amerika niya, pero wa di magpasabot nga tuas siya dito sa kining kahilayan, kining adto sa Amerika, tungod kay nagkinahanglan man pod ang ato nga mga Pilipino nga mga tuas sa Amerika, nagkinahanglan man pod usa ka Pilipino nga makasabot ug makasulti sa ato nga pinulungan. Mo na nga aduna niya tay ipadala ngadto sa Stockton nga mopuli sa Mitaliwan nga si Father Joe Maghinay o kining paria adto sa maong lugar tingali sulod sa 5 ka tuig nga mobalik siya usab po ni kapamaagi aron dunay pari nga makasuri-suri pod. Importante magud kaayo nga doon na ba'y gitawag o another place to see the difference between our place and their place. Nya pinagi ni ana mulawon pod ang iyang pamalandong. Unya pinagi ni ana siya giawhag nga siya mamahimong matinabangon. Usbon ko ha, prepare for we do not know when the Lord will call us. Importante gud kaayo ning mangandam ta. Mao bitaw nga kada tulog nimo wingon juga Ginoo. Pasaylo ako sa akong mga kasalanan. Ginoo, ayaw ako og kining dad-a, ayaw ako og Ginoo, mangayo ako nga dili ako nimo, dili ako matintal sa dautan. Mao na nga kada katulog nato sangpit ta sa Ginoo. Ug inig kamata nato musangpit mo pasalamat pud ta sa Ginoo. Niadto bitang Domingo, natugmag og mga alas 10 kay nagsulat ko sa homily. Nya nakamata ko sa Domingo sa buntag alas 6:30 na. Uy, kula hayag naman di ay. Pero straight yun akong katulog. Alas 11, alas 12, alas 1, alas 2, alas 3, alas 4, alas 5, alas 6. Wa jud ko kamatawag ko ka adto sa CR. Ang punto nako mao gyud nga kining mayo gid ang akong katulog, murag patay gyud tingali ko atong yugtoa. Nya gipukaw ko sa Ginoo, pasalamat Ginoo. Pero importante nga mangandam ta. Muna nga ako ta kamong hangyoon nga kung makasala ta, mapasaylo gyud ta kung kita mukumpisal. Ako dili gyud maulaw, ako makasasala. Ug sa panahon nga ako makasala, morto jud ko sa pare. Bahalag magbalik-balik ang akong sala. Basta mangay kong pasaylo, makauulaw tungod kay ako nakasala, pero importante nga ako nakig-uli sa Ginoo. Pasagdila ng uban nga mga tinuhuan nga moingon nga kining diretso sa Ginoo nga mga ipasaylo, dili man. Kita mga Katoliko, importante nga doon natay pari nga gitugyanan sa simbahan aron atong isugid ang atong mga kalapasan. Pasagdila ng mga ubang mga tinuhuan nga dili mo tuo sa ato nga tradisyon, pero atong hinumduman nga ang atong Ginoo mihatag gayon sa mao nga kining maong kasuguan nga kining gihatag kanako ang Yahweh sa Matthew 16, akong ihatag kanimo ang Yahweh og ang unsay imong idili dinhi sa yuta, idili usab ngadto sa langit. Ug unsay imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab ngadto sa langit. Iyang gihatag kini ni Pedro. Mao kini ang sumbanan, ang baruganan, ang pundasyon nga among gituhuan, nga atong gihuptan isip mga Katoliko nga kita ang mga pari, mga obispo gihatagan og katungod nga mo sugid, mo pasaylo sa sala sa tao nga misugid. Mabitaw nga si Santiago mingon kining nag-antos ka, isugid adto ka sa pari kay kining ang pangamuyo sa tao nga haduol sa Ginoo dunggon gayon sa ato nga Ginoo. Kana bitang the prayer of a holy man is always given attention to by our Lord Jesus Christ. Muna nga ang pari bituo man ta nga siya balaan kay naning kamot man siya nga mamahimo gayong balaan. Busa atong huptan ang atong pagtuo. Usbon ko mangandam kita kay wala kita mahibalo kanusa matapos ang atong kinabuhi. Kanusa tawgon kita sa atong Ginoo. Kanusa kita mamatay, wala kita mahibalo. Ang Ginoo ra gayon ang nakahibalo, kanusa kita iyang tawgon. Busa
ang atong kunsay naa nato, mupaambit kita sa mga nagkalisod-lisod. Kay ang ato nga pagkamatinabangon, mo'y mudala ka nato ngadto sa langit. Hinaut unta nga imong patalinghugan ang akong mga gipanulti karong adlaw. Igsuon, ang mayong balita nga maong pulong ni Jesus, ang ayang pamation, pamalandungan, ug paningkamutan nga mapuy-an. Mulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayon malaya. Timpo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Akong pasalamat ha sa mga delegates sa 18 Mindanao Sulu Pastoral Conference nga gihimo didto sa Iligan City. Ngadto nila ni Father Tony Sagrado, ang Pastoral Director, ni Father Andel Jan Baran, ang Director sa Youth Ministry, si Father Alcher Bukia, ang Catechetical Ministry, si Father Marvin Osminia, ang in charge sa FLA, si Father Fernando Aguilar, ang bahin sa health, si Father Jason Panagiton, ingong manusab si Father Darrell Rosales sa Social Communications, si Doc Ray Gumisad, ang academic representative, si Father Danny Rodinas sa Ecology, si Mayong Maghinay sa lay representative, si Sister Abelina Enriquez sa religious representative, si Reverendo Padre Jeffrey Oracion sa indigenous peoples, o si Father Ruben Lustre sa interreligious dialogue. Mao kini ang ato nga mga delegado sa 18 Mindanao Sulu Pastoral Conference. O pagka hapon karon, sa karong hapon sa mga alas 5, muhimo ako sa misa isip pasalamat sa kasaulugan sa piyesta ni Saint John Paul II o sanglit ang atong seminaryo. Gipanganlan man sa iyang ubos sa iyang titulo, muna nga magpiyesta ang seminaryo sa college, ang St. John Paul II College Seminary, ug ang misa buhaton sa alas 5 sa hapon. O karong Pitsa 24, mausab ang opening mass sa mga seminarians, sa mga theology seminarians nga muanhi dinhi sa Archdiocese sa Osamis, mga gikan sa Regional Major Seminary of Mindanao, ang Davao City, moani diri, ug ang ingong manusab ang dinha sa Cagayan de Oro, ang St. John Mary Vianney Seminary sa Cagayan de Oro, mori usab sa St. Mary's Theologate. Panaghugpong kini para adunay banding ang ato nga mga seminarista sa ang mga obispo mihimo usab og banding pinaagi sa kining retreat didto sa among gihimo niadtong September 13 hangtod sa 26 didto sa Roma, didto usab kami sa Espanya, o didto usab kami sa Portugal. Busa, salamat kaayo Ginoo sa mga kahigayunan diin kami gatapok aron pagpamalandong alang sa among kaluwasan, pero salamat usab sa panalangin kay kami imong gihugpong usa ka na kamaanindot nga panalangin. Ako ta kamong dasigon ha kanang naa sa kabukiran, naa sa kanaw-kanaw, naa sa tipan, naa sa kining mga mulabi, dina sa mahayag, dina sa tubod, dina sa bakulod, dina sa malingaw ni Tia Luling Ibo, dina sa malingaw tubod. Ako paringandog gyud ko nga magkita kita, pero busy kaayo, pero tingali sa Pitsa 24, tingali sa Pitsa 24 ining bulan sa Oktubre, gikan man ako muana tingali ako mo bisita kanimo ang pangaliya sa mga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta. Ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Padayon sa pagampo, ang pagampo mulig-on kanato sa atong pagpanaw padulong sa gingharian sa Dios. God bless. Mabuhay tayong lahat.